naman! Mapaso sa mantika, yung maano ka sa mantika, matalsikan sa mantika, o masakit mas Tarot? masakit. Oo. Siyempre, ang gugma, masakit. Ano man lang. It involves emotion. Masakit yun. Kesa sa mantika, ano lang yun, mababaw lang. Mapasos mantika. Sakit ba? Ano man? Kasakit, ana. Kasuhay naman ko. Kukdun sa giutangan. Lisod na, ano man? Masakitan sa gugma, sir. Ang mapasok sa mantika, sir, is madara matong tambal niya. Ang gugma yung taon kay bisan pila po nakabuon, maglisod yung kagbubuon na binaglab kinong laki. Mapaso sa mantika. Nga naman din ang gugma. Kay ang mantika kaysa ra masakitan kaysa sa gugma pulmiman. Mapasok sa mantika. Nga naman. May man kay physical raman ang mapasok sa mantika kaysa gugma nga sakit pas dughan. Sakitan sa gugma. Nga naman. Kaya sakit mo ng physical pain. Gugma di ay. Okay lang ng gugma. Di naman priority. Naman!